guys! Good morning guys! Atis guys ay ako ibutang sa kaliguan sa bata ni Maybes. Pakumot-kumot. Mag-amdam ko para liguanan ni Bibi. Ni Bibi Maybes. Hi, good morning, Maybes. Ali. Oops. Ginawan sa kong kamot. Sana sa Diyos po Santo. Amen. Tubo, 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 tubo. Tubo, tubo, tubo. Babat na sa Diyos. Uy. Magbabat na sa Diyos. Uy. Hilak man na. Iwang gimitin diri ka tungod ba? Nahilak. Ano ba na? Aman na. Parihat akong itanaw. Oh, Wala na siya katutid batas ha. wala na naman patutoy atong Miss Jen. Naliri mo na. Gitog na deng among dalaging geng. Among dalaging geng ding geng. Among dalaging geng may bes. May bes. Ah! Loka niya oy. Hilakan niyang giligo oy. Hilakan niya oy. Arte gini mo bibi oy. Pag-zoom. Oh, katong akong gibaban. Ah! Hi to the vlog, bibi. Hi sa kamera be. Hi. Hi vlog. Hello guys. Hachi. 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 Hachi, hachi. Hachi, hachi. Okay, okay, pasuot niya na ikatong mga walay ka ng pajama? Or kinahanglan na dyan pajama iso? Pwede naman. Napamidagan itong panahon. Puro lang lang na yun. Asul ba kay kuan pa kastil. Pila ra din ka buki padang dian. Patram ko lang yan. Pata. Ay, sige lang, palit lang ta. Wala bing junior ang hanubuan niyang overall. Oh. Kamu to? Manumbag na. Manumbag kami, bes. Mibis. Manumbag ka. Mibis. Hello, Mibis. Manumbag ka, bibis. Bibi. Saan? Dira. Nagagilak po. Wala. Bati mo yung ani. Kay, open. Dalawang gilid yung pin. Ka very good. Ay, buutan na na mong Mibis. Ay. Sabi mo naman ligo. Ay. Ano ba siya? Naku, anday ka. Nakandingon, anday ka, bebe. Ha? Huwag mong ka mo hila pag primero na tong ligo. Diyan na siya na pag-una di siya nila. Karon piliit. Sa'yo, tagligo kay mo trabaho, magha ka. Practice be practice. Uyog ka, nanay? Uyog ba kang nanay?
plansa na iyang kuan. Kato na imong gikuan ay. Dilaghan. Yo ano na plansa. Katong nagbitay sa plansa. Aw sa hangir. Katong gi-appeal sa katong pig nila kuan ba? Lagi gihangir pa lagi. Wala lagi ni plansa. Oops. Presko naman baby. Mibis. Mibis. Mana. Wala mo hilak. Wala mo hilak. Kabi kayo man nagligo. Pagligo sis grabe ka tsaba. Wala mong bibi oy. Kadyaba na mong bibi oy. Oh. Sa may sigpananaw. Ha? Sudot tupod. Unsay sigpananaw? Ha? Hello. Hi vlog. Hi vlog. Kanay. Please support my YouTube. Ito na yung pag